ano sabi niyo alagad si Kanginan Trifon Morales, and then may partner ka po na ko diri si Juanita ug kung kauban sa diri si Joel Ben, si Pare Joel. Okay, ano kumusta ni si Pare Joel nga to ni Arnel Inok diha sa sa Arnel Inok naman diha sa Arnel Kui diha Inok naman ni. Okay, salamat sa paminaw po din napita ni Arnel Inok po kan una naman si Arnel Inok diha sa Kalan, Cordoba. Okay, papa ni Arnel na apa na ni Armando Pugoy. Okay, salamat kayo ninyo pagpaminaw ninyo may gala. Usbon ko si Arnel Kui diya sa Mabulo, Cebu. Kumpare ni Pare Joel, kumusta ka tanan? Ay mo kalimot asap gida ha. Always say a prayer. Banag unsay atong isgutan diri napita. Unahon tagid ang atong pagpasalamat sa atong Ginoo. Salamat kay Lord si magyata ka namong grasya matag adlaw. Okay. Pero kiksunan, ang atong suwatan po karon tong hatagan o pagtagan, no? Pinada kinis usak ka lalaki nga mapatawag lang sa nga Herman. Kini kibawatan og duwa sa radyo ni Jay Badayos. Okay. Kiksunan ang atong sender si Herman. Kini ako problema, bahin na kung uyuan nga sigil na pamarayag tao pangayo na ko ba, pero wa man problema kay uyuan mo sa nako, baluoy mo sa tal, labi na magisgot nga palitambal. Panood sa mga tanong problema, mangayo, pasangil man tanong problema sa tambal. Aron nyo masabta no? Sugdo na ko niya. Inaniyon ako pagsugod ng tanan. Kung mo abot gani ang eleksyon, ang mga dalan ilang gubon, ang dalan nga nindot iladayong boldoseron. Ambot unsay mga plano nila, dako baka ang komisyon, ang ilang makwarta igasto dayos politika. Daghan ang mulang sa duway plataporma, o kung makadaog mangurakotra, bisag kinsa hala mo apil gayud aning politika. Kung mangampanya dagko kayo gisi, musaat katawhan aron lang butaran. Kung makadaog dili na hapit makitaan. May mga tao nga mga yugtabang, ilalang kining saad sa aran. Kung masakiton hatagaglungon para impas tanan. Mga kandidatong way ayo ay gutarin ninyo. Mga kababayan ang inyong boto ilang kinaham. Ay, dan ko langit na. Batian si Daha. Hila, may nungon ka na atong kanta ka katuan lang hila ka. Ikaw rin yung kantahan ka katuan na itong kantahan niya, hila ka. So, wag ka dito tayo ko. Kabatian si Daha tao na ito. Ano sa ba ka? Ako lagi problema no. Mayroon na sa akong kuryente at ang tubig. Ibaw na ko anang sultian ako anak ni mo. Pero ang akong kanta ba, mangutana ko, okay na ba itong kanta na ko? Ay, okay naman. Arang-arang masal kang tingog. Nindot na gamay no. Di yun ay nindot, kaya ang arang naman taon. O nga, ingnon pa yun ko ni mong nindot gamay. O nga, lami o taga pamation, umingon kang nindot kayo, pero nindot gamay naman. Saman. Madana haraman ko. Pero lagi ang akong problema. Ako mga banaran. Porbida sa dinoon. Ay kablaka kay mga itong tabang ni Paribin ni umandak dito sa babag kay maayo to kay mutabang dito sa katawhan. Ha? O di ba ni Pare Arnel Kui nga umabot kapitan sa Mabulo. Ngay itong tabang dito. Hatagi na imong uyuan. Naunsa man ka, hatagi na siyang tuyo. Kadang na di ka diha day? Oy, taon dong. Hatagi na siya siyang tuyo nga manghuam og kwarta. Di manghuam tiyo day, di ba Cho? Di mo ka manghuam do? Day, di man ko manghuam og kwarta sa akong pagumangkon. Mao ba? Ingon ta kay ni aga kay na problema ka sa beranan sa tubig ug kuryente. Tinuod bitaw na day. Pero dili ko manghuam. Nangayo ra ko. Patay ta. Nahala sige dong hatagi na siyo landos iyang gipangayo. Hatagi ayon.
Kay gusto man ako asawa nga tagan, gihatagan lang sa tao na ko siyang ipangayos tiyo na ko. Ako lang gihatagan, sigbalik ka din gihatagan, gihatagan lagi. Bida, pag humaghatag, uwatang sa tan. Dako, kay ngisi akong uyuan, unya. Sige, Dok Herman. Dahil training. Kabuutan. Bayan ninyo. Are sa ko ha. Ay, solve ng problema na ko. Nis kuryente yung tubig. At to sa ko ninyo. Sige tiyo, padayon lang. Woo! Oh, grabe ha, kung mapalig man tas pangaghuni mo nga ano ka, uy, kataas ba ni mo paghupaw? Noon, nakataon tong para sa tubig, kurinti, tong kwarta tao yung pangayo, di tarin no, porbida. Ako noon dong, nagduda ko nga di tingali to tinuod. Pero sagdi lang, uy, usa ka libo ram sa itong iyang gipangayo. Hunahunaan na lang ang nitapang kaniya. Oo, noon, pero kung may tabo, nga mo ani siya, niya, dako kay katindan pangayoon. Kaya kumatag, eh. Nagi kumatag di training. Naabot na lang kung di ka ni bayad og tubig o kuryente. Pero silang duwa pa man kahapon tinis bay. Asa man sa kaning tawhana nagsuroy-suroy. Ay, si Dad. Ha? Amo ka na nagbarog di. Ko mo sa tungkoltahan. Nana. Sa pinay mang linaktan, hubog na siguro ni ay. Ay. Musta makaday si Dad. Mana kagbayad sa tubig ug sa kuryente, day. Oh, man na. Yun na. Hubog ka? Oo, Ha? kumhubog. Oy, nakainom lang ko gamay. Nalat anas taas. Adto ta dito magsorte. Taan na dayon lando. Klarohon ragod ta ni lando. Paghatag nimo na ko 500 pesos, miingon ka nga mauna lang to'y imong kwarta. Unya, nga nung nag-inom pa man ka, diin man ka kwarta nga imong giinom. Pastalan ni mo na si Dad. Oy. Iba, ka nagkang taog migo. Nakaagim ko kung mga amigo nag-inom. Maulo eh, nangambos na po kag-inom. Unya, kisa man barkadahan nimo nga nag-inom, ha? Ha? Nga iimong gikuan, ambusan og imong kuan. Ay, si Inom. Patok no, si Patok pa. Oo. Sige na. Matulog ako na. Basta ba kainom ko, no? Eh, lami, kayo ikatulog ko. Ato na ko na. Tulog ko, Dad. Nangambus ko siya inom ni Patok. Begani be, Patok ko silang Patok. So sihon ako kung tinuod ba nga sila si Patok ang nag-inom. At ko. Pati di aras nga balita biya ron ay. Babay, gilugos. Human, gitagod-tagod, pagilabay, turahan. Sa pa may mga nindot nga mga balita ron na. Kini. Patok! Balita! Doon ay babae nga miabot ang iyang naong porma siyang lumot. Ay, karaan! Hey, way bago diha, Patok? Ay, kaya na si Dad. Oh! Wa ka man lagi, kuan, mahubog, Patok. Oo, bitaw ako hubog ron. Puwaya sa ko tagay ron. Hubog kay ko atong sang adlaw. Uy, kung mao ka na, namakak na ako si kuan, Lando. Kaya nga naman ha, sabi pamakas sa akong amigo ni mo ha. Ay, pag-abot ako sa bahay, kita ni bayad sa tubig o kurente. Wa sa bahay. Nya? Pagkataon-taon ni abot, nagsusapinday, nakainom. Ug sadyang akong gipangutana kung diin sa kwarta nga gipalit og inom, miingon nga, nagianim kuno kaniya, uban ang imong mga amigo nga nag-inom. Mao nga, nangambos siya og inom, uban ninyo. Ay, pastilans. Ani si Bailando. Oy, unsa taka ng tao ni sulti. Oy, huwag ko mag-inom ng adlaw. Ay, magot ang nawar ko. Kita mo kung ko ron. Abayon sa man. Sabi, inom ko man. Huwag ko kainom ron. Baka akong yun ang amigo ni mo eh. Diin man kada siya kwarta nga gipalit og inom. Diin man. Ayaw na labday mong si Dad. Oy, kung di siya mahubog mo, wala problema. Importante nga ni uli siya sa bahay nga, way problema. Una diha. Na sige Patok, arin ako. Wala, sige. Diin man ka makapagog inom ning kanahan. Ha? Nagduda ko nga wa ni mangambos og inom. May kwarta gyud tingali ning tinaguan. President! Oy, Dong Herman. Oh! Asa man ka, Dong? Mao ba, Dong? Nakahuwam day sila doon mo. Usa ka libo? Oo, da.
Pero, di ba ito huwag taon? Kaya ako naman taon itong gihatag niya kay, para bayad, tos kurinting suga, di ba? Kung tubig ba? Mao na yung sulti nimo dong nga para bayad sa Kuryente tubig suga. ug kuryente. Oh. Nga gihatag nimo nga 1,000. O, tsa, kurinting suga ko na to. Ha? Sige dong. Sige. Uli na ko ha. Ha? Adoon ko tong uyuan nimong batakon sa tanang batakon. Iya, mo sabot ako na eh. Huwag sulti ito si Orlando. Tagaan ang isang saklibo para bayan sa tubig o sa kurente. Goy, awayon makaro tong tiya, porbida no? Sundo na ko sa tiya, bi. Pastil lang ginitiyo na ko, porbida. Iyar na yung ino, ang kwartang akong yatag niya. Gisunod yun ako akong iyaan, para mabadlong sa tao na ako ba? Unya, Ay, kanahan ay. Naghigda nga nagganga ang baba sa taas ng bangko ning hawanan. Hoy! Hoy! Pagmata! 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 Pagmata, Lando! Hoy! Hoy! Pagmata! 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 Ha? Ano ko eh? Duka ngayon ko. Ay, nang sa kalibo nga gihatag sa imong pag-uman ko nimo. Ha? Lando? Wow eh. Siwa. Unsa nga istoryahan ko Ay, kayo? ayaw pa makat. Unsa nang istorya? Ayaw pa makat. Kay si Herman mismo misulti na ako. Nga, mihatag siya ni mo sa kalibo para bayad sa kurinting tubig. Ako, Ay, na nagkuha ang kartang saklibo nga akong yatang tiyo ka. Ay, lang. kuan kining. Kaya naadi ay kadiya dong sa... Naudi ka man. tindahan. Naudi ka man. Ah, Ay, na siya awaya siya. Dawatan yung saklibo. Imo po ni. Bangkong kung dawat kong loon. Eh, dawatan ang saklibo. Yo, tawag niya balik, yo. Ay, hubog kang maging sulti. Nagitiya na ko. Ang tutorial niya tagbalik, ha? Nagbata ni mo, ha? Tawag niya balik, yo. Mao ba? Gikasab-an nimo imong uyuan sa iyang pagpangilad nimo? Aw, mas may gikasab-an nimo oy aron di na siya mo usab. Dahil lang sa istorya ng ila, dahil kay gambar ng kurtaha taon na, pero saklibo, niya, ako biya ng yaan taon. Ay, man gani, imong uyuan o gamay ra ang kantidad. Pero matawag man kung nag-ilad ang iyang gihimo good. Kaya nagpatuo man siya nga iyang pangayoon ang kwarta nga iyang ibayad sa kurenting tubig. Unya unsa may nahitabuwa di ay iya ramang giinom. Ay, di na tumalik din ron mga ayo, di ay, tumauwaw na to. Baga nagidyag na kung mabalik pa siya og mangayo pa. Hay, paita ng uyuan mo eh. Ang kuyaw anak dong no, kung adto na sa laing tao mangilad og dako na gyud nga kantidad. Dahil training. Ang labay mga adlaw, o nahimong mga buwan, o nahimong mga tuig, bidadong programa ta. O sa kadlaw, sa tag naglakaw ko pa doon, pauli sa mga taon, gikas trabahoan. Gitawag gusto ko amigos ni Tiyo Lando, iyang higala ba? Amigos na ako. O ginanian, inani iyang gisulti na ko ay. O sabay, gidakos pulis Tiyo Lando, kay wa mo bayad siguro mga kwartang ng Lucy. O lagi dong, pida daw. Ug ang nadakop pa dong, ang banar sad ni Lucy nga usa ka pulis. Oh, O pulis man. Oo, niya, hasa maron Tiyo Lando. Tuas karsil dong. O buhian ang kuno ni Sabana ni Lucy kung makabayad na kini sa kwarta nga iyang nagamit ni Lucy. Bida sa ni Lucy ay parbida. Kana sa iyang ba ng pulis? Iya lang tatong gipasaat ang kadusa makabayad taon ng taon. Ikay, ditsuon lang dakop. Kuan dong, basig dong, kaya ako ng utanga dong. Mao nga dakop lang siya sa bana ni Lucy. Kung wag yun siya ikabayad dong Herman, Oh, pasag day? di na lang nga maprisong imong uyuan oy. Ito ni. Kana kay wa ikabayad, klaro na lang nga dako gyud nagkantidad ang iyang nagamit. Parbida day train, ambot lang. Dong! Ah, Dong ay, Herman, Tiya, nakadya si sa Dan. inyo, Dong! ay, ay. Dong! Ana. Hala, pag-asawa mo na ni kuan ni Tiyo ni Mulando. Dong! Siya man naghilak rin. Tawag ni mo sa gawas na naghilak. Talawa do. Klaro na kay nga ni ani kay mangayo na sa dimog tabang dong. Wala ko pa ikaw no, di na kamo tabang aron mo tagam ipapreso na gyud. Ayaw, day, yuan man ako, day. Yuan. Yuan lagi na ako. Basta, kung makatugot ng priso na siya, tabangan na ako para makagawa siya. Uy dong Herman. Sa? 10,000 peso? O, Dong Herman, si Timil raman kuno ng utanga. Naabot lang kuno ng 10,000 pesos tungod sa tubo kada buwan. Ah, parbida, kadabuan, kada simba na kadako sa tubo ng utanga. Pila mo kung nang kabuan ko nung tubuan nagdako kayo. Ambot dong ay,
Basta nakautang na siya si Timil kay atol man to nga nasakit ko ug mo'y among nagamit ang si Timil sa ospital. Mena, tanatsa ko, yogi ko nga tos baylo si. Ako'y hangyoan na niya nga, ako'y mabayad sa utang ni Tiyo. Pero muhangyo lang ko, kaduhaon lang bayad. Tanan na yun, tsa. Tuod man, nagkagatubang ko sa sawas polis nga si Lucy. Akong gihangyo nga, pabuhian ng taon sa kwartel nga, persuwa taon akong uyuan taon. Isugod sa tiya nga, tubuan lang sa akong gamay, nakaduhaon akong bayad. Kung siya diyan, nakagawas ng akong uyuan, nagisulti ko niya, sawa pa siyang pauli sila. Kunya, Mauni gusto na kung may tabo ito ha. Di ko gusto nga may bawa ko asawa ko bayan sa mong utang. Di sunod kami na yung mag-away noon ni. Oo, Dong Herman. Di ko magsama sa imong asawa. Sige, uli na. Taon, ay taon pagkita problema, tao ko sa taon. Kaya kinailang isulti na ko nimo ha. Last lang yun yung tabang ni Macho. Sa sunod, kung doon na pa kayo problema, bayan sa kwarta nga, buong abot taon sa mong kinabuhi. Di nagyo ko manghilabot mo ha. Sabtan mo ko ni Macho. Oo, Dong Herman. Kabuutan doon ni mo, Dong. Ay, salamat. Aghan kayo salamat pag umangkon kong buutan. Oo, sa? What's the matter, God? Nakahuam kag kwarta ni Tunya nga nagpa 5-6. Ay, lagi may patok. 5,000 pesos. May abot og 11,000 pesos ang tanandar, tubo. Magpapida na og iya. Gipiit na ka na papabayad. Oo, bay. O ang iyang ikagaw nga killer, ihulga ko. Ang kunili, kuno ko makabayad hangtod sunod semana. Iya ko patyon. Ligdang nga. Ay. Ita kailar ba ko ano igagawa? Mupater ba yun nagkanang tao bay? Oh, wala ko'y mahimo. Ingon na lang yun din ang akong buhaton. Sa? Si Tia, yataki? Probida, no? Nga, saka ba yung sugar? O, Dong Herman, maluoy tao ka nung. Tagi ko niyaw nga kumagamit sa ospital. Sige. Inalaman ako yun siya sa ospital. Lagi, magkuha ko kwarta. Dadaanis Tia, hospital, ha? Usaday? Ay, o lagi, dito ko gikan sa bahay nila ni Tiyo nimo. O tuwa dito siya si Dad. Wa man gud takyas ang sakit. So, ako taon na bago malaga dito. Dinis Tia, okay na paibawang yataki taon siya. Sakit niya. Sugar ko ni taas ba? Dadun ko ni hospital. Ay, wa lagi ko magbakak intaw nimo oy. Aron ka mo tuo no. Hala, ikaw ang adto dito sa bahay nilang Tiyo nimo. Lakaw dayon. Dali ko biambak sa hagdan na tao na mo. Iadto na kong bahay ng Tiyo. Pag abot ako rito, oy sus, di harang yung tao asawang Tiyo. Lingkod sa bangko. Gakin-akin pa. Wag yun, ipamatib sa gamay. Unsa? Ingon ana ang gihimo ni Tiyo nimo? O, lagi tiya. Mabitam kulbaan kong mayo. Dito sa samo, ay, nagilak-hilak. Eh, matod pa niya. Yataki ko nung kasi mong sakit. Niya kinalang dadon ka hospital. Kinisaka mong sugar. Mao nga, gitagaan doon ako 8,000 pesos. 8,000 pesos? O, sa, Naunsa man taon ng uyuan mo, oy. Hay, pangitaon to siya. Aron mabawin mo ang kwarta nga imong gihatag niya. Pangitaon ta dayon siya. sa diha nakita na ko ang among Tiyo taon. Ay, probida. Diha na ko may bawi nga utang na sa diha yung gibayaran. Bida, ako may tawag pirmi mapiit ali taon niyang kalaki taon. Kani mga problema niya way hinungdan. Og karon nga, wala na ko tagda ko Tiyo ay. Nag-uol ko. Kaya sa akong nasayran nga. Naputo sa mga tao sa utang ni kanahang dako. Nga, doon ko ni tao nga hulga nga patyo taon siya. Kaya tungod siya yung utang. Ipapatay lang ako ni akong uyuan sa mga tao nga nangita sa mga taong utangan niya. O bukod siya patyon, kaya ko no. Kung saman, kung kami pasultiyon, Herman. Okay, Ate Pres. Okay, ang sendo na to karagalawa. Ang sender na to, si Dudong Herman. Okay, niya ang problema. Sir, may buntag diha. Niya karoon na to ang tagiya sa to ang iking binding and open solution, Sir Ariel Bangkaw. Thank you kay Sir. O niya, ang problema, yun ni Ate Pres, no? Kanang tungod siya yung uyuan ba? Sige, pangayo kwarta niya. Pasangil na ba? Tambal. Pasangil lagkuan. Unya? Kunya, isugal na inom isugal. Kunya, hantod nga, nakautang siya maayo tanan Ate Pres. Daghan na kay siya utang. Nya, alay niya yung style Ate Pres. Manghuam siya para ibayad sa pikas niya nga utang. Ay, ba? kanang Oo. huwam ibayad sila ang Sunod utang. katubo. Kunya, ang katapusan nga,
katapusan nga nailad yun iyang pagumangkon kay mao yung taon ni mo salbar niya pirmi katong giingnan niya nga para siyang asawa taon kay nasakit ang iyang asawa mao to gitagaan niya 15,000 karon sus giinom ra magyapon at Inom gyapon? oh gisugal Wala inom jud ay na wala siya. inom ang iya problema unsaon ako naman ni ko ano akong uyuan wa na niya tagda pero sakitan mo ti ate pres kay ni samot mino kadaghan ng utang say pagi ani niya Dili bangko ang say pagi niya katong iyang utangan niya na ingnon nga ayo nagutang ha kay wa na di na nakabayad niya ako dili ko manubag sa iyang utangon nimo. Yes, ug tiyang iyang utangan. Dagan sa pasangil ang diskarte ni Huwam. Dagan sa mao, pasangil, no? daghan kayo Oo. bam daghan kay bam Now, pananglitan, magbase ka diri sa atong walang kasulatan, no? Diri sa Lucas 6, versikulo 35, ingon diri nga, higugmaa, hinuon ninyo ang inyong mga kaaway o buhata ang maayo nga to kanila. Pahulaman sila sa walay pagpaabot nga bayran ka, kay sa ingon ini, dako ang ganti nga inyong madawat ug kamo mamahimong mga anak sa labing halangdong Dios. Mao ni gisulti Wala, dili, no? may man na, pero kanina na dili man sad maayo ang pagkuan niya sa paghuwam niya sa kwarta di man maayo ang gamit. bam Maunay, maringin ko sa akong manghod, mo pahuwam ko tag kwarta, ang kwartang yang gihuwam, wa dapat sa eksaktong katuluan, oo. wa kunoy grasya. Oo, pero Wa ulit grasya. dili maayo ang Pinipit, utangan anak, ko saon. disiyag maayo. Laay po tong kuan gulat, ingon ato dito kay kanang naibunyagan, daw na diri 50, laay po to. lain pa to down na rin dos kwinta Pero mitaliwan na rin makunog gulyat. wala bitaw ko kita wala kita Uy, ni ate saban. pres ato bang Aw. ningo ni mga ate pres kugos karon ha Ay, buang nga gid ato. 500. Ngano katunog nga na damang di mo ra basi hay hypnotize unsa na hypnotize ba bang tawagan na Ambot. Kuya, usa sadlan, listener man ko dato, manang naikog ka ba? Oo, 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 naikog oo, ka, oo. nga mana. Pero pagkahumanan ko, uy, mura ka hypnotize sunod Ano pres man to nga? muha tagad bisag wa kay kalibutan nga no oo. sa Wata ka 250 ra man ano Wata kay baw. imo 500 mo tayo mo no 250. out 50 Oo, kay 250 ako yatag lain to yung pangayo pero pag ingon na mo rag dako-dako man iko 250 lang to para bayad ko nun sa kuan simbahan. Hala oh. Pagila pa si Ban. Lan, Hay. ang kaning nahitabo karon dili na lang sila mo kumpiyansa og pahuwam. Ayaw Tungod ko. kay iyang Oo. pinuwam, wa man Good. idapat sa eksaktong katuyuan. Ayaw. Maayo. Dili Oo. pa mo na. Kung sa to manghuwam niya isugal, iinom. Dili maayo. Sugal yun nung Ako- ako kanang Danghuam palit bugas, palit sudan. Ako noon gulyat, dili mo pag-unsa unde irman tano, na ay tighuwam nako. Kay kanang ang ilalagin sweldo madilatar, niya usay mo na muwam sa 500, sunod huwam 500, sunod 500, 1,500 na. Ay, totoo, bagay siya nga, bayad ko kanang, kanilo sa 1,000, kanang, unya na ang 5 ha. Sige, huwam, sige, nadugay ko ng, sige na, nya, usay, nagbayad sa 1,000, ko nga, masig di po pa kayo magamit, unya na lang ko bayre, ana. Nadugay no ka, nandilan siya muhuwam, maikog siguro. Hindi mo ingon mo lang ko nga, ay, unya na, kasi Ay maayo ka na. to siya. maayo tao. ka ba maayo kay kang tao Ma, butan ka dili ba ang katong nanguwam Pero- mo maayo sa dunay panghuna-huna. Ah. Dili man pero katong man huwag tigilid nag-abusan. sige siya gila at preso jawa mo dyan bisog pulidog ko taon Isa man. dili Isa man pads. Yung mga amigo. Amigo. O nga, muwam ni mo. sige ulik-balik pulidog ko taon Pero Kuya, katong, natigil pero katong sa nakatabang oy oh kadaghan na tayo ilan oy Kay? Nga na mo gab na huwam na ko kutilyo ako yung paus lang gabi. Ah. Chilyo? Okay. Nasa bagusan daw ko ng kawayan. ah Nakadugab, nakapatay. nakatabang jud ka Isa man nagkakata kita mo kutsilyo. Nabuang ba ni uli? may gali kay wako preso Wa mo mo. Ano kayo kisa ni kutsilyo? Kang gilid del mar. Nini. Nini nga to pagkatubang sa microphone karon. Kaon sa gili. oh adobo Dili na bawal ge. dili ay way bawal na si gili Na maro labi ah. Alright. Unya, ba mo sa man yun. Sabi atong Ayaw na pagkumpyat. Dili ingon siya, di na ba kuno lang niya tag doon iyang uyuan. Saon man nimo. Ikaw sobra na sa kamayong tao. Okay man madili man tuwa mati kasawayan magsige tagpahuwam. Labi na naapo ka ikapahuwam. Oo, Okay no. wala to wala tay ikapahuwam pero susi-susiha sa panagsa kung gamit ba sa eksaktong tuyo.
Di ka na ba okay man tapos basta dagang kwarta. Tabang ko sa Pero kung dili maayo lagi kanang nanghuam lang tungod kay pareha ng adik ba ron. O ipalit og shabu o sa dili maisa. Pero kung makahibaw ka nga gigamit sa pamilya, Ako ka naman nindot. okay. Pero nabi ito programa sa DYHP, mahapon na lang Ma'am Aida ni Binti Gulyat. Oo. Di aman sa sa IFM Domingo, mga lanugasa. Nakatayo mo padalag, naitag 50 pesos. Nagani mo padala o sa 5 pesos. O, bisa kung sa kagamay kay kinasing-kasing raman, ilang sense de kas bisa nga ana ka nakuha tungod kay trabaho sila nga ang katuyuan importante kayo masakiton ang nangayong hinabang. Pero kung na nagkawam kanya iinom ikuan lang di igid maayo mo na nga ilang kumpiyansa dong. Ikaw nga pa kasi sige ka pahuam ana ara nimo pero tanawa og Dapa, kisa na mo bayad sa iyang hinuwaman? siya. Siya lagi. Ang Kanawa nakagwanta tungod kay iyang giilan. munang ayun na sa papayira. Mo lagi. Ay, napagbayad. Sa 500 kay kuan ko no kanang para palit mo gastos lang pamilya. Ay, dili, uy. Duda mo nagpuham kay Yang ingnon ang naghayad nagpahawam. sa kuan dams, nagpasiay sa NBI nga gastos sa mga So, gastos siya para sa NBI. Yabag mo, Patsoy. Dako gasto Ang ako ulan ba? Sige huwam na ko. Ana. Ikaw ba? Unsa man yun? Sige man nagkaguhuwam mo. Malagi kaya po ka mo abot. Siya ay sa ato lang kausahon ko. Ano siya? Magpaabot lang ko karon ha. Hoy, mo di ero ba ta? Salamat po pala ganito naman, no? Doon ako ang puzzle.